The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatutuo sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. We will go right away to the procedure we usually follow as our routine. Anda mo na ito ang atong tagsa-tagsa kalag kung napabag kita'y mga sala diha. Kay kini, kung dili na ito isugid, kining mao mga sala, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, wala pa'y kaluwasan. Ang imong buhaton mao ang dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton nga inatag sa Dios, whether mudawat ka sa kaluwasan o imong isalikway, gamita ka ng imong kabubuton. It's a matter of choice. Busa, kung imong tuuhan sa Ginoong Kristo ang imong maluluwas, ikaw maluwas. Papan kung imong isalikway, you will receive your due, which is eternal condemnation. That's 1:3:36. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, magampot ta karon sa ilong. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nas tanan sa imong pagdala kanamon ning dapita sa makausapa aron kami makapadayon sa among tahas o tulumanon nga maong pagpakaon sa among tagsa kakalag sa imong mga pulong. Busa, ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinaagi sa pagtudlo kanamo sa magtutudlo nga mao ang balang Espiritu Santo. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga silingan, atong isig ka magtutuo. Welcome once again. Padayon ta sa atong tun-anan nga the best and the highest plan of God for man. Okay. Atong gisgutan kagahapon ang pulong fulos og in the Hebrew kining fulos is heavy, meaning empty. Okay, ako ang ginan nga sangay-sangay kinis binisaya nga hibi-hibi. Well, hebe, which means empty in English, in Greek, it is matayotes. O kining matayotes, nagkahulugan og empty or vacuum. Okay. Kining maong mga, by the way, kining anong isgutan, mga magtutuo nga mga negatibo. Okay? Nga tuwa magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. The cosmic dynaspheres. Okay. So these believers we're talking about are just living their lives just like that of unbelievers. Dili na gani nimo mailhan nga sila magtutuo. You cannot distinguish them as believers. But again, because they are believers in Christ,
Bisan tuod sila to ang magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas, idi kamatay ni nila, adto sila sa langit, dili impyerno. Langit. Kaya nga tungod kay mga magtutuo man sila. Sa may prinsipyo itong ibarugan, once saved, always saved. Apanay mong pagkinabuhay din sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, nga mao ang believer in time, wag yun masibo sa plano sa Diyos. Kaya wag magkipagtuon lagi sa plano sa Diyos. Unsa man mo pagkatuon sa plano sa Diyos, kung wag kay ikagahin nga pagtuon sa pulong sa Diyos, ana man nimo makatuni. So, nakita ni mo ang punto. Okay, abrihang imong Biblia des Filipos 1:20. According to my earnest expectation and my hope, that in nothing I shall be ashamed, but that with all boldness as always, so now also Christ shall be magnified in my body, whether it be by life or by death. Now, ang usa ka magtutuo, mauwawan sa unsa? Will be ashamed of what? Tubag, nas Filipos 3:18-19, versikulo 18. For many walk, of whom I have told you often, and now tell you even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ. Verse 19, whose end is destruction, whose God, small letter G, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things. Kinsay nagsulti nini? Apostol Pablo. Paminaw. A believer who lives by emotion, sama ni siya, ikumparar ni siya sa kayuyo. Ano ba magkakun sa yuyo? Musaka ka na, up and down. He feels spiritual, high siya, but no doctrine. Vacuum ang iyang kalag, iyang una-una. Hebe, Hebrew word for empty. Matayutes sa Grigo. So, kining maong mga magtutuong atong gisugutan, mauwawan sila atol sa judgment seat of Christ, the Bema seat. As Filipos 1:20 talks about shame in heaven. While ikaw magtutuo nga espiritual, you are on your way to be an ikaw, winner. Okay, abrihing imong Biblia des 1 Juan 2:28. O kinina ka na yun sa English. And now little children, meaning baby believers, abide in Him, that when He shall appear, we may have confidence and not be ashamed before Him at His coming. Kining isgutan din mo ang pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. If you, believer, had been residing diha sa imong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine sphere most of your time, o ikaw nag-function right in fulfilling God's protocol plan for your life, well, you'd been utilizing God's grace provision. Imong gigamit. Like sa nagkalandaing mga doctrinal rationales, sama sa rebound technique, faith rest technique, ang napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran nga gisangkap sa Dios, God's 10 problem-solving devices, etc., etc. Then, ikaw nagmasaligod. You are confident. You have no worry. You have no anxiety. Hemplo, panalitan, ikaw nagatubang o pasulit, test, examination sa inyong eskwelahan. Kung ikaw nakatuon og mayo sa imong leksyon, andam gyud ka imong kaugalingon, andam gyud ka pagayo. You are well prepared. Mangutana ko nimo, na ba kay kahandlok? Na ba kay kabalaka to face that test? No. Instead, trilingan ka. You are confident. You see?
So that was Paul's admonition sa mga magtutuo. Ang sekreto ko niini, yano kayo. Just reside in the operational divine sphere. Ug kining maong gisgutan tong operational divine sphere, the other name for this is the protocol plan of God. God's power system. Apan kini, matang kini sa pangunahuna, it's a mental attitude. Inumdumin ha? Ng Kristohanong paagis pagkinabuhi, usa ka panghuna-huna. The Christian way of life is a mental attitude life. Now, review naman ng ato nini. I hope nasilsil na nimo. So, ang tambag ni Pablo nga, ang iyang sugyot mo nga, puyo gyud kamo diya sa operational divine sphere. Function in the operational divine sphere. And thus, makatuman ka sa protocol nga plano sa Dios alang sa imong kinabuhi. Revelation chapter 2 verse 10 nagkanayon. For none of those things which thou shalt suffer, behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. Kinsay mo hatag nining crown of life? Ang Dios. Ang Dios mao imo hatag nining maong ganti alang niadtong mga magtutuo nga nagmadinaugon. Winner believers. Ang corona, crown sa in English, Grigong pulong nini is Stephanos. The Greeks used this in their Olympic Games. So, ang atagan niining maong Stephanos, mao kadtong mga madinaugon nga mga sundalo, victorious soldiers. Now, the reward for believers who reside in the operational divine sphere, protocol plan of God, for your faithfulness in using sa mga gisangkap sa Diyos kanimo, like daily use kini, ang rebound, ang pagsugid sa itong mga sala. 1 John 1:9. Ang imong adlaw nga funksyon sa grace apparatus for perception. Ang imong paggamit sa mga doktrina nga imong nakatunan. The essentials in the Christian way of life. Right priorities. Excuse me. Who and what is your number one priority in life? Ang iyong pangutanan nimo. Unsa man? Kinsa ug unsa ang imong pasiuna sa imong kinabuhi? Kaya ang pulong sa Dios should be our number one priority. Principle. Whatever is your priority in life runs your life. Gusto? Mao gyud ang mga dumala sa imong kinabuhi, kanang imong pasiuna sa imong kinabuhi. So, however, for you believer, kung ang pulong sa Dios nahimo ng pasiuna sa imong kinabuhi, you are definitely on your way to spiritual maturity. Meaning, you are now a potential winner believer. Musa bantay. Watch out. Kaya you will soon become dangerous. Ang uban kay murag makurat sila pa you become dangerous. Dangerous to Satan. Dangerous to his demons. Dangerous to this evil world. Dangerous to the forces of evil. Dangerous because you carry and bear God's truth. No na. Nga, peligro ka na. Mao ba na ibinisaya? No, you are an effective preservative, salt of the earth. Matthew 5:13. Now, of course, kitang mga magtutuo, kanang manduan kita nga dili kita kanang
magpa-disturbo o magpa kanang say nga ni dili ta papildi sa mga kalaki ni Satanas nga kita babagan sa atong tumong ug tinguha sa atong espirituanong pagkinabuhi. No, we cannot afford to be prevented by the enemies of our Christian life, spiritual life. Now, of course, it is a wonderful thing to have Bible doctrine as our number one priority. Tungod kay, nagatuman man kini sa kabubuton sa Dios, tuyo sa Dios, yes, God's will and purpose in our life. That is the reality of the adage nga nagkanayon, life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Now, imo na bang na sinati o imo na bang natilawan kining maong matang pagkinabuhi? A fabulous, sophisticated, fantastic, unique, dynamic, and infinitely awesome kind of life that the world does not understand. Huwag yun kasabot ng kalibutan ini. Did you forget that biblical principle that says God's plan is the best and the highest? And while you are still in phase 2 sa plano sa Diyos, residing and functioning inside the operational divine atmosphere, don't ever forget God's ironclad guarantee to you, winner believer, when He assures you kanang garantiyahan ka niya nga the best is yet to come. Garantiya na sa Diyos. And that's how awesome our God is. Nakasabot ka. And we can only realize and experience it sa diha nga kita we keep on keeping on sa atong espirituhanon nga pagbuylo. Pinahagi sa atong pagpuyo, pag-function sa faith rest life sa atong kinabuhi and living that life God wants us to live. The unique, fantastic, and sophisticated spiritual life nga gitawag sa Griego nga eusebia, being in godliness, a life that of course is pleasing to God. So once you become a winner believer, you will receive 3 things. Number 1, the crown of life. Number 2, order of the morning star. Number 3, uniform of glory. Naka na sa Revelation chapter 3 verses 4 to 5. Verse 4 says, thou hast a few names even in Sardis which have not defiled hugawi their garments inang sinina, and they shall walk with me in white, for they are worthy. Who are these kanang gahugaw-hugaw? Kining naghugaw-hugaw din mao niya mga cosmic believers, mga magtutuong-tuwa magapuyos dapit nga may gahom ni Satanas. Verse 5, he that overcometh, nikaw, he that overcometh, the same shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Now, the church here, wa pa ni masaknaw, is not yet raptured. Ato ning ipadayon ugma, I think we can finish this. Some of the points that are very important to take up. Mag-ampo ta. Ama namong langit nun, salamat ni ining grasya nga mong ipahimuslan, pagtuon sa imong kamaturan, hinaot nga kini, madugang sa napundo ng mga doktrina nga niya sa mong kalag, aron amo kini magamit. Ug mahimo kining dugang panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni mo Bible study. Adlaw-adlaw.
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.